sa Diyos lamang. Hanapin mo ang daan tungo sa kaligtasan. Makakamtan mo ang buhay na walang hanggan. Ngayon ang araw ng kaligtasan mo, kaibigan ko. Baka ang bukas ay di na darating. Buhay mo'y madaling lilipas at magwawakas. Kaligtasan ay nasa Diyos lamang. Magpasya ka ngayon habang may panahon. Alinlangan pawiin mo ngayon. Huwag magpaliban, huwag mag-alinlangan. Pinto ng iyong puso ay buksan. Ngayon ang araw ng kaligtasan mo, kaibigan ko. Baka ang bukas ay di na darating. Buhay mo'y madaling lilipas at magwawakas. Kaligtasan ay nasa Diyos lamang. Ngayon ang araw ng kaligtasan mo, kaibigan ko. Baka ang bukas ay di na darating. Buhay mo'y madaling lilipas at magwawakas. Kaligtasan ay nasa Diyos lamang. Kaligtasan ay nasa Diyos lamang. Daghang salamat sa ating mga kapatid na ito sila po ay mga pure Tagalog. So para sa ating mga kapatid na mga Bisaya sa iba't ibang dako ng mundo ngayon, sila po ay si Ana Ruth Abi Alea, Salonga, Manila. Sila po ay mga masigasig na mga kabataan dito sa Toklong, Binakayan, Cavite. Magandang gabi po, happy Sabbath kay Brother Alan Barquez diyan sa Kasisang Bukidnon, kay Ming Caballero sa Iligan City, kay Banterea Padama o kang Brother Sir Elias Baladhay na nakakaroon sila sa Makati. They are our friends. No? Friends sila ni Ayesa, ni Nets, o ni Arian. Sa inyong tanan nga panimalay ni Arian, happy Sabbath. Yasmin Vittorio. Sa akong kababayan nga si Rona Rivera, no? Nga nagatanaw karon sa Quezon City, kay Jadaru Ba, okay? Kay Wendell Mirafuentes diha sa Bukidnon, kang Petronello Pastor Detros, ang imong pagumangkon o ang asawa niya nga naa sa Abu Dhabi ay matagabi nagalantaw, nagakuyog ka nato sa pagtubo sa kahibalo diya sa grasya sa Dios. Kay Sir Henry Lasco, kay Ivy Kabkaban diya sa Samar, southern part of Samar, okay? Sa atong mga kahigalaan diya sa Tagaytay, sa Alfonso, sa pamilya ni Pastor Sam Escosara, Sister Vicky, nga nakakaroon sa Alfonso, diya sa taga Iloilo, sa among mga kaigsuunan diya sa Bacolod, sa Negros, nga nakauban ka nato karon nga magatuon sa pulong sa Ginoo. Atong pasalamatan ng Dios na ining adlaw ipapahulay time sa kapanahon nga iya na kita musulod lamang ngadto sa iyang pagkabalaan. Okay? So what a privilege ka atong ako igagaw
kang Elder Architect Arnel Villacampa. No, regards ko ni ay hopefully we will have a set down para sa series kang Irene Ofrada diha sa Puting Kahoy, Silang Cavite. Happy Sabbath sa inyong lahat dyan. Extend regards sa uban nga nagatanaw karon. So atong pasalamatan ng Ginoo nini nga kagabion sa adlaw ipapahulay, makahimo kita sa pagpadayon. Ako nasayod nga pipila na lang ni kapanahon. No, dili na magdugay ang ing-ani nga mga pribilehiyo. Dili lagi magdugay soon kay the greatest rescue of all time. Ipakanaog na sa Ginoo aron dad-o na kita didto sa iyang langit nun nga puloy-anan. Kay Engineer Melry Giveso sa Cotabato, Jensan, sa atong magagalan ako nasayod, ang Diyos nasayod nga inyo siya ning gi-share sa inyong mga kaigsuunan, kay galaan. Crucial ang atong panahon, so magpasalamat ta sa Ginoo nga gitagaan sa niya ta og crucial nga mga mensahe nga pipila na ka mga simana kita nagapadayon sa pagtuon. Ang atong suhito karon magiingon na ang Karnero, Mapintas nga Hayop. So mo ni siya ang atong bukat kayong tun-an kay naa ni siya yung mga theological o technical aspects nga atong tan-aw sa atong pagtuon. Kay nasayod kita nga ang Dios nagahatag og mga ilhanan. So sumada total sa pagsugod nato ato na gitun-an ang Christ coming. Kita karon nasulod na sa movement of Christ coming. Mao bitaw na nga kay ang iyang pag-abot ang tanang makakita, so it's a global event. Mao na nga dunay mga preceding movement nga gitawag ni siya globalization. Mao ni siya ang movement of his coming. So it's closely related, no? Dynamically and event-wise, this is just one, my beloved friends. So natun-an nato nga ang famines and earthquakes dili na ingon nga nagmugna nga giimbento sa tao kun dili resulta sa tao nga naghimo og mga desisyon nga sa atong shortcomings mo resulta gini siya, no, sa competitions, no, sa atong selfishness, sa atong pagka-human nga fallen human na kaapekto ang atong mga lihok o mga desisyon sa atong natural world. Mo na for nation shall rise against nation and kingdom against kingdom. So that's basic. Ato lang kinahanglan na basic yun na siya. So ang movement sa natural world, unya gihatod ta sa Ginoo diha sa Mount of Olives, sa movement sa religious world nga ang tanang relihiyon karon maghiusa, dili kay usahon ang relihiyon, maghiusa sa mga pagtuo, mga faith believers, usahon siya sa usa ka movement. Ano na siya klara sa usa ka movement. Movement nga maghatod sa peace and prosperity. Unya kana nga mga teolohiya nahimo na siyang global philosophy nga mao'y gi-adapt sad sa mga political world. Mao na gikinahanglan ang panaghiusa, unity. So ang lingwahe sa political world mao na siyang United Nations or the globalization of nations. Ang lingwahe sa religious world, ecumenical or Christian unity. So mapasalamaton kay ta sa Ginoo nga klaro gini siya kayo igsoon sa atong mga kaigsuonan nga daghan panahon, taas nga panahon. Nag-share ko sa una dito kay Sister Terry Agbu, no, diha sa Taguig. Dugay na nato na gihisgutan kining atong mga 15 years lagod ni siya. Niya karon hinog na mo harvest na sad sila. Oy, nagtanong god na gyud na sila harveston. No, mo na siya ang mga panghitabo ngani gihatod ta sa miaging gabi sa atong pagtuon nga dunay gyoy mga indikasyon ang Ginoo nga gikan sa bukid sa Olibo, Mount of Olive, gihatod ta niya sa pagtuon ngadto sa Suba, no, from the mount to the river. So atong gisugdan sa miaging gabi nga atong pagtuon, Christ implication of connectivity. So akong balikon ha nga ang crucial, ang katapusan
nga mensahe nga dapat gunitan sa mga remnant. Mensahe nga gilitok ni Kristo siya nga bil. Asa man na niya gilitok? Dito sa bukid sa Olibo, sa upat ka disipulo, unya gihatag na niya ngadto kang Daniel, especially kang Daniel, dili sa Daniel 2, dili sa Daniel 7, dito gyud sa suba sa Daniel 8 o Daniel 10, 11, and 12. Unya kana nagipanayag ni Kristo, parehas na ang intensyon, unya mausad nang gihatag niya ngadto sa isla sa Patmos. So nagsugod ta sa maging gabi, humana ta sa Matthew 24:14, and this gospel of the kingdom shall be preached. So dapat malinaw na that should be clear to us. Kay daghan kayong misconstrued interpretations, misapplied interpretation sa Matthew 24:14. Niya ang sunod nga teksto, when you therefore shall see the abomination of desolation spoken of by Daniel. So gikonekta rin ta kay Daniel mo na miadto ta sa pagtuon kay Daniel. Niya sa kanang Daniel, Mount of Olive kang Daniel, ang theme nila ba, ang pinaka-theme anak nga mga mensahe, mao na ng coming of Jesus Christ. So ang tanan ni siya no, from the mount to the river, okay? Dinhi sa river, o niya, dinhi dayon sa island. So tulo ni siya ka object of creation. Mount of Olive, sa river of Olay and Hiddekel, o niya, dinhi na dayon sa island of Patmos. Kanang tulo, usara ang isalang mensahe. The movement of Christ coming. Kanindot yun. Sure hit na sure hit pa, sabi ni Isaiah. No? Sure hit yun ni siya. Mao ni siya ang pinaka-most important finale movement sa story of redemption. Pinakalabing importante nga pinali ba? Pinali nga kalihukan sa storya sa kapagluwas. Mao nang Christ coming and so on. Unya makabantay ta sa picture nga inyo nakita, di ba? Sa picture nga nakita na ni John. So makabantay ta karon ang connectivity yun. Nindot ka ng connectivity. No, nindot ka ng connectivity. Nakita na ni John nga na ay naglingkod diha sa trono nga nagaingon. Mao nang mabasa nato sa Revelation 21:5. And he that sat upon the throne said, behold, I make all things new. So sa Biblia igsoon, kanang pronouncement ni Jesus nga I will make all things new, no? Kanang na statement, kapilang hasan na siya basaha sa kaaway niya. Behold, I make all things new. Kay nindot na patdunggan sa mga remnant. Of all the dilapidations, of all the destructions, devastation, sa tanan ng mga pagguba sa creation sa Ginoo, naa siya gipabuhagay sa iyang abil nga, iyang baguhon ang tanambutan. Pero mulang taw ta karon sa backdrop sa great controversy nga naa ang kaaway niya, mangutana dayon ta. Atong pangutanon kung unsaon ka sa yawa, no? Nga iyang i-counterfeit na prescription, no? Tambal man na kay nagguba naman ni kalibutan niya, tambalan ang natural natong na kalibutan. So prescription sa Ginoo, nagino siya, ako'y mubago ana, I will make all things. I make all things new. At specific na, nakita niya, wala siya, I make all things new. Kung saan ka na siya pag-counterfeit siya, so, ang kaaway doon, tungkol kay ni aman siya kalibutan, muhimo na siya og mga konsepto nga muigo sa mga utok sa mga tao. Hinumduman ba nato igsoon, ang atong kaluwasan naa nakadepende sa frontal lobe, kining naa sa atong agtang nga utok nga muhimo og desisyon. Mao na nga nabantayan na kay nato our decision making kining atong frontal lobe nga maoy ginatarget sa kaaway. No? Kaya kanang kaaway lagi musulod yun na. Mainumdum ko sa akong amigo nga si King Ralph, nga naa sa London, nga na-assistant din na siya sa Mountain View College. Basta magsamok nga ni ng mga estudyante, iyan ang ingnon nga, I would rather serve, kuyawan in tao ng mga
kuyawan in taon ang mga estudyante. Mo na nga radical kay na siya mo istorya. Mo na doon na siya radical mission sama kanato nga nakiguban. No? Nga magpasalamaton kita nga ang Dios naghatag kanato kay gayunan nga nagiusa ta sa pagtuon kung ang sa giunsa paghulagway ni Kristo ang counterfeit nga himuon sa kaaway. So pa nato nasabtan sa miaging gabi nga nag-ingon gyud si Kristo daan nga wa pa niya gipabuhagay ang mga ilhana ingon siya, "Hoy, pagbantay mo kay ilaron mo, take heed that no man deceive you." Kay ang ibutan na palimita pag-ingon niya, "And this gospel." Naagi and this gospel. So nasa gospel ang kaaway. So ang gospel sa kaaway nga monitor siya. Instead nga naanata sa crucial finishing line na ba? Di ka makabantay. Nga naman, na bigay ka ba? Sama sa Garden of Eden ba? Na haylo ka, no? Na bigay ka, na haylo ka sa mga programa sa ginatawag og love, unity, cooperation, compassion, for peace and prosperity. Hindi bisaw-saw na ba nagsinggit? Ang atong makita, dilapidation, destruction. Mabita na nga, sa sunod natong mga gabi, atong tanawon ang gilitok yun sa United Nations, human giatake ang kalibutan sa dili makita na virus. You know? Nga ni, ang uban ka nato, nabalaka na. Karon wala nga, ang uban pila nakabuwan, way simba-simba, no? Grabe. Giunsa ka pag-abominate, pag-desolate ang templo. Pareha na ba dito sa istorya sa Israel? Sa AD 70. No? Naunsaon nga dili sila. Nya kalit lang murag na kalinaw niya. Wala na di ay. So bantayan na siya igsoon. So pasalamat ta sa Ginoo nga gitagaan ta niyang pagtulunan nga makabantay ta nga ang kaaway mohimo og mga susama gyud, susama ba nga makanindot kayo. Mo nang gitawag sa filosofiya kanang way of understanding life. Philosophy is a science to understand. Usa ka siyensya unsaon nato pagsabot ang atong kinabuhi. Okay? Ang filosofiya sa atong generation nga niya ta sa bag-ong milenyum. Niya sa bag-ong milenyum natay bag-ong kalihukan. Movement na siya bag-ong panahon. No? Bag-ong kalihukan sa bag-ong panahon. Unya kini nga kalihukan na mga ebidensya kay 50 years na guni. 50 years na kung hinulma-hulma aron makaabta nato ni siya nga gipaningkamutan ba kay mao may belief. Mao may belief yun. Pareha ba sa uban nga dunay belief yun nga mag healthy lifestyle nga maglisod yun niya niabot yun sila sa gitawag new creation in Christ, no? Nga gidaog na nila, no? So kana gitawag na new spirituality. Kanang new spirituality gitawag na sa karon nga nagi-apply nag new humanity. So kining new humanity ug tagaan daghan kay nig mga evidence sa ilang understanding nga niabot na gyud kuno ta. Parehan ni Tamara Hartzell, usa ka multi-awarded nga consultant sa United Nations, ilado sa tanang nasod sa tibuok kalibutan, si Tamara Hartzell. Matod pa niya sa iyang mga sinulat, the hope of a new age faith. New age faith, bagong pananampalataya, gitawag new spirituality, is that when this one humanity, walay conspiracy ni, sa kanang uban nga, one humanity has achieved divine potential. This is reality. Ga-experience ba yan siya sa uban nga mag-testimony? Sa una, drug addict ko. Sa una, bading ko. Sa una to, karon na bago na ko diha kang Kristo. Divine potential gitawag na nila. Kaya naman sila yung mga set of programs, set of revival and reformation. So the world will then be transformed. See? By this new humanity. Into a divine new world of peace. Grabe. The call for this new age kingdom of God. And this gospel of the kingdom shall be preached. Naana din karon the call for this new age kingdom of God is now being so widely headed. Daghan kaayo ang ni suporta o ginahimo ni nila even in today's Christianity. That the building ang paghimo
no, ang pagtukod sa humanity's arc of oneness is suddenly nearing completion. Suddenly nearing completion. Grabe, no? So natay humanity of oneness. Pariya karon ba ebidensya pag-atake sa COVID 2019 o saray lihok yun aron ma flattening the curve. Unsa man? Wear a mask and stay at home. Stay at home. So nindot kay na siya nga mga reality so onoy. Ngani usa sa Amerika sa internet live talk radio sa Amerika. Kamo nga nasa Amerika, pamilya ni ninyo kini si Beth Green, the stream of new spirituality. Unsa may gingon niya? We are all evolving, as part of an evolving universe, but through hard work and conscious cooperation. Conscious. We can accelerate the evolution for the highest good of all. Para sa kayuhan sa tanan. Grabe. This new spirituality. Kanang konsepto ba? Asa may satanan sana? Nganong di man mo appeal, nganong di man mo join sa ginatawag karon og global cooperative movement and hindot like so on. So ang United Nations karon after 40 years ngani sa pagsulod nato sa the first 10 years of the millennium from 2000 to 2010 nga 2015 ngani gisolusyonan na sa sustainable development. So naa ta sa ginatawag og new humanity. Kanang new humanity nga konsepto yung humanity's principles and initiative. Matod pa nila. Mga silang dokumento. Draw on the values of the folkloric movement. Founded by Chiara Lubitsch, UNESCO Prize winner in 1996 for Peace Education and Council of Europe Prize winner in 1998 for Human Rights. Ngilingig kaya sila nga mga tao. Hindi sila mga ordinaryo. Buti pasabot o ingana ng ilang status sa ilang mga communications from the top of the government to the lowest structures of the government of the world and its nations of the world. Plastado na ang konsepto iyon. Plastado na ang konsepto. Ngani daghan kayong ebidensya mga pangutana ta nganong ni appeal man to siya? Ngani nadunay tay mga issue sa Adventist News nga dunay pastor dito nag-apil-apil niya gideny siya sa North American Division nga gideny siya sa European Union nga wala siya gitubuti kay ingana ang reality ba ang tanang simbahan na ano jud ni appeal na siya. So kamo diha makabantay mo so unsaon nato pag engage ang atong kaugalingon ang atong spiritualidad sa ingani nga dynamics o i-guide ta sa Ginoo sa river, sa mount o sa island nga pagtuon. So pag ingon gyud ni Kristo, behold, I make all things new, makabantay dayon ta. Kaya ang kaaway, advance mo na niya gibasa, wapatan na tao, gibasa na niya. Ano ba, gibasa na niya ang teksto. O niya, si Ellen G. White, nagsulat sa siya, doon na siya sinulat, nga nagayon siya sa sinulat. The enemy is preparing for his last campaign against the church. Ang kaaway, nagapangandam, iyang giandaman ang katapusan niyang kampanya laban sa iglesia. And when he makes another advance move niya. Kay bao naman siya nga, himuon gid sa Ginoo ang pagbago, pero mahimo siya advance move. Many will not recognize him as their enemy. Nga di man nato siya ma-recognize. That old serpent, but they will consider him a friend, one who is doing a good work. Kuyawa ni Igsoon. Hinuktukan daw nato ni siya Igsoon kay kuyaw kay na siya nga statement. No? Basahon ni mo ba? Basahon ni mo na siya. Muinom kong tubig, ana. Agaw Arnel. Muinom kong tubig, ani. Kay bukat kay na nga statement sa Testimonies for the Church, Volume 5, 294. Makapanglanok ng tubig, ani. Tara. Grabe nga statement, no? Advanced move, guys, yan. Tungod sa iyang pagka-advance, Igsoon, di kay tamabalaka kay si Kristo, gitagaan taniya og sakto, mas advance pa, pero gipastan niya nga kitang henerasyon nga mao'y maig-an sa mga bala nga
gipangbira na sa kaaway, di kay ta mabalaka kung karon ini kagabion atong matun-an nga sukad pa sa pagsugod sa atong pag-online, atong gihatag kung giunsa ni Kristo pag dagayday siyang mga ngabil ang mensahe. Mo nang naingon nga ni ang si David nga, "Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path." So sa iyang pagbuhagay dinhi sa suba sa ulay, gihatag niya ang literary construction nga perfect yun. Mabantayan nato nga ninduta pagka-arrange. So di kita mawala di ay dili kita mawala ba? Kay nga ni ang pagka-arrange sa words nga gigamit. Ang tema, ang style niya, ang mga paggamit niya sa figurative o non-figurative language, perfect yun kayo igsoon. Uy, perfect yun ba? Muna kanang movement sa coming ni Jesus, no? Nga gihatag niya ang connectivity from the mouth to the river, then to the island. So kanang na statement sa, "Behold, I make all things new." Gisumada sa kaaway kuno saon niya nga tungod kay naaman ta sa movement sa iyang pag-abot, unya ang part sa iyang movement mo ang iyang pag-ingon nga bag-ohon niya. Kining kalibutan nga itong gipuyan sa iyang pag-abot, nga magalingkod siya sa trono. So si Kristo gitagaan ta niya og mga instruction dayon. Ngani, ihulagway nato sa mayaging gabi nga kanang word nga ulay, river ulay, diha ra gyud na gigamit sa chapter 8. So tanawa ang tema, usara gyud na siya sa tibuok Biblia. Kay ang dapat atong hibaluan nga ang landscape sa story of redemption, ang tubig nga gikan sa bukid naa na sa daplin, naa na gyud nag-abot na ang dagat og tubig sa sapa. So river olay pag yung river na ay gigikanan, naa sinay padulngan, naa say ending dito na sa isla, mao na siya igsoon sa dagat. So nindot kayo ang pagka-arrange sa Ginoo. Nganong ulay man unya diha sa ulay ngani sa atong natun-an, diha nato nakita nga ang river ulay dili aksidente nga ang meaning ana sa Hebrew leaders or mighty leaders. Unya ang hidikil rapid, swift. Mo na itong gitun-an kagabi. So ni fit in gyud sa atong generation. Dili ni interpretation nga tsamba-tsamba. So halos tanang leaders rapid kayo na siyang mga desisyon. Action kayo na siya. Mangutan-an ninyo ang tanang presidente ron sa kalibutan. Si Trump, si Macron, si tanang katong atong gisgutan gabi, ngingig ka na sila. Exactly. Mao na siya ang leaders nga gi-describe. So atong tun-an sa ng specific nga leader nga dunay dakong papel sa story of redemption. So atong bantayan nga ang river nga atong gianhian karon kining river, kita mo ni suba. Tina mo ni suba, niya kini nga suba. O kini nga suba na gigikanan ana. Makabantay mo nga sa tibuok Biblia. Nindot kani siya pasalamatan natong Ginoo. Pasalamatan natong Ginoo, no? Sa tibuok Biblia from Genesis to Revelation, aron i-prove nga kita mo'y ending sa iyang prescription, kay kanang phrase nga time of the end, phrase ba nga time of the end, sa Hebrew na et kes. Dili nato na mabasa sa lain nga libro sa Biblia. Asa raman nato na mabasa? Diha ra gyud na siya sa Daniel 8 o Daniel 11 and 12. Diha ra gyud na gigamit ni Kristo sa river ulay og hidikil. Ninduta sa Ginoo. Sumabita na akong gi-encourage ang tanan nga nag-eskwela theology. Ang tanangani kanang time of the end, mauna ang dissertation nga nahimong doktor ang chairman sa Biblical Research Institute of the General Conference of the Seventh-day Adventists nga si Gerald Fendal. Kanang iyang dissertation nga gihimo naglibro nga naa sa IAS, naa sa AUP, naa sa ubang mga pastor sa Seventh-day Adventists, kanang nga libro gidiscuss ang ginatawag na time, kanang time of the end.
Kunya sa iyang conclusion nga kana apocalyptic na siya. Closing movement of the story of redemption. So pasalamatan nato ni igsoon niya. Ug muhiskot ngani nag time of the end. Nag-ingon ang Daniel 12:4, at the time of the end, knowledge shall be increased. So sa ato na nga generation, kita na karon ning kagabion nga gitudlo ana. Unya mag-ingon ngani si Ellen G. White sa iyang sulat sa time of the end, nag-ingon siya. It is true that in the time of the end, okay? Time of the end, when God's work in the earth is closing. Closing mo, nang gigamit nato ang Christ closing prescription. Dili na ta last days events. Kaya kanang last days events, gikan pa na sa panahon ni Kristo, gitawag ng eschatology, study of last days events. Pero kining closing events, apocalyptic, the last page of the last chapter of the story of redemption. O niya, nakanindot pa yun ani ning kagabion. Nagnindot, pabugatan pa yun din nato. Pabugatan nato. Mabito na ato ning himay-himayon. Okay? Atong himay-himayon. Okay? So, unsa man nga word nga gigamit. Sa dili pa nako na siya padayon igsuon, no? Atong iduko ang atong mga ulo sa pag-ampo. Kay bukat kani siya, crucial kani siya nga eye opener ba. Nga kitang mga Adventist, no? Adventist nga nituo sa pagbalik sa Ginoo. Ato gini dapat magunitan nga reality. So magpasalamat ta sa Ginoo. We have to thank God for opening, for engaging us, for growing in grace. Ato ginano in humility, atong dawaton nga salamat Ginoo nga nining kagabihon nitubo ko sa pakahibalo sa imong mga pulong. Our great loving Father, the Word in heaven, in the throne of grace, among itugyan karon ang among kinabuhi kanimo. Salamat nga among bation nining kagabihon nga kami nitubo diha sa kahibalo gikan kanimo, kundi dili gikan sa mga tao, kundi gikan gyud diha kanimo Dios. Salamat nga ikaw magatabang kanamo sa among pagtuni kagabion sa pangalan ni Jesucristo mong manluluwas. Amen. So dunay word diha nga ginatawag og last end of the indignation. Asa man nakabasa sa River o Life. Nag-ingon si Kristo ngadto kang Daniel. Unya iyang giingnan si Gabriel, the angel interpreter. Let this man know. Mangyunahin ni Kristo, and he said, behold, no? I will make thee know. Ako magapahibalo kanimo. Ako magahimo sa pagpahibalo kanimo. I will make thee know. What shall be in the last end of the indignation? For the time appointed, the end shall be. Oh. Last, what siya mag-ingon? What shall be in the last of the indignation? What shall be in the end of the indignation? Wala. Ang gigamit yun niya, what shall be in the last end. It's a double emphasis of these two words, last end of the indignation. Praise God. Praise His holy name. Yahuwah Elohim, Yahushua, and Yahuhakodis for giving us this word and assurance, a statement of fact, statement of truth. Now we are, kanang ingon nga, last end of the indignation. Mauna nga, ang specific yun, nga gikan pag-ingon ni Kristo, spoken of by Daniel the prophet, naghisgot na, mahitungod yun na, sa Daniel 8 o sa Daniel 10. Wala na maghisgot about Daniel 2 and Daniel 7. Nga nung man na siya maghisgot o Daniel 2, Daniel 7, and so on. Kaya ang gigamit na word ni Kristo, nga abomination of desolation, sa Matthew 24:15, abomination of desolation, dito ra na gigamit sa Daniel 8 o Daniel 10, 11. Wala sa Daniel 2, wala tayo mabasa nga abomination, desolation sa Daniel 2, Daniel 3, Daniel 4, Daniel 5, Daniel 6, Daniel 7, wala iyon. Naragin na siya sa Daniel 8 o Daniel 10, 11, and 12. So aron na kompleto ang story of redemption nga gihatag ni Kristo ngadto kang Daniel, mauna dayon nga atong masabtan nga ang Daniel 8 o Daniel apocalyptic na siya.
to complete the story of redemption. This planet Earth, this globe, this universe, no? Kung unsa may lingwahe, ang tanang panghitabo ani sa atong kalibutan, ikaw ug ang atong kalibutan gi-describe, gi-prescribe ni Kristo sa atong henerasyon. Mo na nakanindot akong silingan nga si Alvin Sarmiento, no? Na artist ni siya. Mo dakhan ni siya libro nga gigamit sa mga eskwelahan. Na siya sa Don Bosco. Okay? Kang people, okay? Kay sa among igsuon nga nasa Troy, New York, kay Sister Bigby, kay Arnel Ampad, kay Christian Ruhat. Pasalamatan nato ang Ginoo, kay Sister Mercy, kay people, kay Sister Jocelyn Absen, nga kining atong henerasyon nga atong gipuy-an karon, igsuon. Gipadayag na ni Kristo, gidescribe na. Muna technical kayo nga gihatag niya kanato aron dili ta mawala. Mo bitaw na globalization coming of Christ movement na niya. So the whole scope of the book of Daniel, mangutana ta sa Daniel, tagaan ta mo atong tun-an tanaw na nato kanali in review bitaw ang unsa kanindot ang Daniel nga gihatag. Pag Daniel 2 gihatag niya ang kanang panan-awon ni Kristo, gipahatag ngadto kan Nebuchadnezzar. Unya ang solusyon ana gihatag ngadto kang Daniel. Makabantay mo sa Daniel 2 metallic na, walay movement, metal siya eh. Metals nga naman. Gi-identify lang ni Kristo ngadto kang Daniel ang ginharian, ang power nga mag-domain, maghari sa planet Earth gikan sa panahon ni Daniel hangtod sa atong henerasyon karon 2020. That's very clear. That's very clear. So ing ana ka advance ang Biblia igsoon nga og atong i-share ngadto sa mga Buddhists, mga atheists. So the Bible is very advanced, very clear. Babylon, Medo-Persia, Greece, Roman Empire, then the 10 divided European nations, Western Europe, mga Spain, Germany, Italy, Switzerland, advanced kayong Ginoo. O niya, sa sunod nga mga vision, gihatag sa Daniel 7, diyan nimo makita nga ang Daniel 7, mga terrible animals ang ipakita diha, mga terrible animals na. So naay movement na. Diha sa Daniel 7, movement of kingdoms na ang gisgutan. Sa Daniel 2, i-identify ang kingdom. Sa Daniel 7, movement of kingdoms. Muna, sa Daniel 7 yan, and it think to change times and laws. Gi-change niya. Pero pag abot nato sa Daniel 8 igsoon, ang gipakita sa Ginoo sa Daniel 8, mauna na siya ang mga sanctuary animals. Kanang sanctuary animals igsoon nga gipakita ni Kristo, naa diha ang kanang higo, naa diha ang kanang ram. Okay, ram. The ram and the he-goat. Makabantay mo diha karon nga dinhi sa chapter 8 sa mga nagtuon nga mga scholars, professors and teachers. Nganong ato maning tun-an? Kay hangtod kani karon ang atong lesson quarterly, wala siya mo fit in dito sa original nga naaprubahan sa GC, sa DARCOM, sa Daniel and Revelation Committee, nga kanang little horn nga gihisgutan sa Daniel 8, dili na naghisgot sa usa ka power nga nagikan sa 4 kings sa Greece. Dili na siya. So ato ning himay-mayon karon igsoon. Mo na kinahanglan, mo na makabantay tanan di man kayo maposisyonan ni sa atong GC kini nga position sa ato. Although naay mga scholars nga naay mga libro, palalitan kanang libro nga sulat ni Stefanovic, sa libro nga gisulat ni kanang author sa kanang artist sa kining Bible story, si ning author si Maxwell. So klaro kay nasa libro, newly published na ng mga libro nga naa sa IAS, naa sa EUP, naa sa MBC. Si Maxwell, nindot kay na kanang iyang libro nga Daniel and Revelation. No, God's Love ang iyang title na. So gi-identify na kung kinsa ng little horn diha. Unya makabantay tay suon nga wala na diha ang kanang Babylon. So ato lang tan-awon sa sunod nga mga slides, pero atong hinuktukan nga kanang River Olay nga si Kristo gyud ang nagpadayag. Nganong si Kristo man unsa may kalambigitan nga siya man gyud ninaog aron isulti nato. Limang ka, siya gyud ninaog gikan sa langit.
Kristo, di pa siya Jesus. Kaya na Jesus siya, dito siya sa pasungan. Pero Kristo siya, Son of the Living God. Ninaog siya, aron ihatag kang Daniel, unsay mahitabo kanato ug sa atong kalibutan. Ingani ni ka-importante nga mensahe igsoon. Muna nag-ingon ang Easy Bible Commentary, Volume 4, 1174. The time has come for Daniel to stand in his life. The time has come for the light given him to go to the world as never before. As never. Dapat i-share na rin natin ito as never before. If those, nagayon siya, if those for whom the Lord has done so much will walk in the light. O sa manang kahayag. Kahayag gikan kang Kristo nga gipakita ngadto kang Daniel. Di ba atong gibasa? The light that Daniel received from God. So kanang nga kahayag will walk in the light. Their knowledge of Christ and the prophecies relating to Him will be greatly increased. So mao ni ikaw ug ako karon. Kanang nga statement, kita ang ni-engage ani karon. Kita ang ni-experience ani. Salamat oy, nakita mo'y realidad ani nga statement. Greatly increased as they near the close of this earth history. Usay magbasa tabaya sa mga statements sa Bible sa Biblia, murag wa kay tay connectivity. Karon konektado ta, naka-turn on tayo zone. Muna nag-ingon si Ellen G. White sa iyang libro. Okay? Si Ellen G. White, no, kung siya, gitagaan niya sa Sagino, nag-ingon siya. Sa manuscript release, 1593, ang title niya, A Call to Prepare for the Final Crisis. Nag-ingon siya, present the eternal principles of truth. Show what the Word of God declares is to take place on this earth. Show what the Word of God declares. Show what the internet, what the conspiracy is. Dali kita mo ipasa na share this text, share this video. Kapatid, what we need to share is the Word of God declares is to take place on this earth. The God who gave Daniel instruction regarding the closing scenes of this earth history will certainly confirm the testimony of his servants as the appointed time they give the Lord God. Narabay mga grupo karon mag-Daniel 2 ra gihapon, mag-Daniel soon. Ang atong importante kining instruction nga si Kristo gyud minaog aron ipabhatag ngadto kan Daniel. Physical engagement. How important in the Bible kining Biblia. Ang labing importante, mas maipangwa ka kay bawo kung sa sulod. Kung imong naibawan kana lang last engagement ni Kristo nga siya gyud physical nga ninaog aron iyang sultihan si Daniel. Igsoon. Kung asa man ang atong sitwasyon karon sa atong pagpangalagad, ni atay privilege nga gihatag sa Ginoo. Niya, yun siya, confirm the testimony of his servant as the appointed time they give the loud cry. Unsa man ang loud cry? Warning message. Asa man nagikan ng warning message? Mo na sige tagiskot og loud cry. Unsaon man nato pagsabot sa loud cry? Unsaon nato nga ma-feel nato nga nag-loud cry ta? Nawa man ta kay mga kagunit ug unsa man di ay ang i-loud cry. Ang i-loud cry, ang instruction ni Kristo nga gihatag niya kay Daniel. Nagaingon siya sa pagpadayon sa among manuscript, ingon siya. The message was given, and there should be no delay in repeating the message. For the signs of the times are fulfilling. Active kaya siya, are fulfilling. The closing work must be done. Nanata sa closing work, 70 Adventists, 157, 160 years na taoy. From the time you were established in 1863. Ayaw ninyo insultuha ang Ginoo nga wa siya nahimo sa atong kinabuhi bilang usa ka iglesia sa atong generation. We have to be thankful to God. Atong i-recognize ang iyang pagsilyo karon sa atong mga pagtuo. Sealing is going on right now.
Muna ingon siya, for the signs of the times are fulfilling. The closing work must be done. Naay beginning work sa time of the end. Pero naay closing work. Unya specific yun ang closing work. Kay nagbutang yun siya og mga indicators. Ang indicators, last end. Ang indicators, time of the end. Ang indicators, abomination of desolation. So a great work will be done in a short time. Mubok ra gini siya iso. Di na ni magdugay. Di na ni siya magdugay. Uy, mo nagpaspasan gini siya. Next, possibly, weeks from now, we will be sending this message to the entire planet Earth. Officially, we will be delivering this message to the General Conference. A message will soon be given by God's appointment that will swell into a loud cry. Usay mo na katong konsepto kitang Pilipino. Ang mensahe gikan sa Amerika, ang mensahe gikan sa Australia. Muna doon na magutay feeling nga kanan sila nya kita dinhi. Ang mensahe ra ni Kristo, mensahe lang. A message will soon be given. Nag-ingon din by God's appointment that will swell into a loud cry. Unsa may loud cry? Then Daniel will stand in his lap to give his testimony. So mubarog si Daniel. So karong gabi, mubarog si Daniel. So miaging gabi, hihinay-hinay nato tanaw ang pagbarog ni Daniel sa atong kinabuhi, mga kaigsunan. Pagkanindot nga experience. This is not an ordinary nga naka-online kung imo ning nabuksan karon igsoon. Dili ang kanindot ba nga si Kristo gyud ang ni-engage sa mensahe igsoon. Nagaingon si Kristo nga gisulat ni Ellen G. White. The light, tanawahan, akong tindungan. Okay? The light that Daniel received from God was given especially for these last days. The vision he saw, na iyang nakita, by the banks of Olay and Hiddekel, the great rivers of Shinar, are now in the process of fulfillment. And all the events foretold will soon come to pass. And this was written long time ago by Ellen G. White. Testimonies to Ministers 112, 113. Ito. Subusan ng kagabion, atong mapamalandong, ito. Atong mapamalandong kung giunsa sa Ginoo paghatag kanato. Sa specific yun, particular yun nga mensahe nga atong ginatunan. So, og moadto ta karon sa Daniel 8 igsoon. Atong tunan ang Daniel 8. Kanang Daniel 8, the whole chapter igsoon. Ang interpretation ana nga chapter. Dili na ta mohimo og atong kaugalingon nga interpretation. Kay pareho sa Daniel 2, nya ang interpretation na gihatag ni Kristo, nya symbols na siya. Pero dili specific. Ang vision, siya sa nihatag o interpretation. Si Kristo na sa naghatag ng uso. Wa nay ano ba? Wa nay kanang asa pa tamang hagilap o saon. Naaday ng interpretation. So pagbasa diha sa gitawag sa verse 20, kaya diha man magsugod ang interpretation, gikan sa verse 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bantay ni John na. Bantay ni John. Nga gikan sa verses 1, 2, 3, 4, inig-review ninyo ana. Ang interpretation magsugod na siya sa verse 20. O niya, automatic na yun. Ang nakita sa vision, darama na higot, niya gi-interpret na siya. So, ang interpretation, Medo-Persia. O niya, doon na specific. The two kings of Medo-Persia. Ha? Kings na yun. The kings of Medo-Persia. Muna makabantay ka nga ulay ang gigamit ni Kristo nga river, kay kings ang ibig sabihin sa ulay. Giay pa-identify ng kings. Igsoon. So ayan mo pangitag libro nga rin nagsulat ng aning nga presentation. Di na kinahanglan ang libro kay mao gina siya. Wala tayo libro nga pangitaon nga, oy, asakin sa mga kuno nga doktor nga nagsulat. Wala. Ang emphasis igsoon, mao ra gina siya. Kay kita na ending. Kita na ending sa story of redemption. So, King Darius of Medes and King Cyrus of Persia.
So very clear gina kayo igsoon. Very clear. So bantayanan ka natin siya, klaro kaya siya igsoon nga atong pagtuon. Himay-himayon kay taod-taod sa kasaysayan sa iglesia. Nga wag yun ni siya matutuki. Wag yun ni siya matutuki. Pero tuod man gud kay espesyal man gud na nagihatag sa Ginoo. Ngani ang atong 28 kadoktrina, ang pang 28 growing in Christ in the knowledge. Muna gina-share many times ako gina-share sa akong mga kahigalaan. No, sa grabe na nakoy amigo nga nasa gobyerno. Nga government ang iskutan. Ako nang gi-share kan Commissioner Manuel Sira nga gi-appoint ni Duterte. No? So ato ni siyang gina-share aron dili na ta wala interpretation ha. History and reality will stand by itself. Ang Bible mo tindog ra gyud. Dili gyud ta ayaw sandig sa pastor, ayaw sandig sa ministers, ayaw mo sandig sa bisang kinsa ba ng sandigan ang Ginoo ug ang iyang pulong na. Mutuo di ay ta ang Ginoo naghatag og pulong aron libok-libok kunta. Ang pulong gihatag yun na aron atong sabton kanang Biblia. So let us have this fundamental realization. Okay? So magpadayon tayo son, no? Pasalamatan nato sa atong mga kaigsuonan nga nisulod karon, no? Nisulod karon sa pagpaminaw sa atong pagtuon sa pulong. Unsa pa ang gihatag ni Kristo para kanato igsoon? No, inigsulod nimo sa 21 verse 21 nga interpretation. Automatic ato pang lingwahe, automatic dayon a notable king. Gidescribe it a notable king. Kay the first king, kinsa man na wala laing igsoon, gi-identify dayon si Alexander the Great igsoon. I-identify si Alexander the Great sa verse 21 and 22, the first king of Grecia. So kinsa man si Alexander, kahibaw ta ana sa history. Bisag asa ka history sa atong fourth year high school, no? Naana siya nga history sa mga nursing student sa ilang Asian civilization, sa world history. Naana siya Alexander the Great. Okay? Nga bata pa kay siya nga iyang gi-conquer ang tibuok kalibutan. Bata kay siya nga namatay sa siya igsoon. Nga human gipadayag ang 21 and 22 ang sunod nga interpretation nga gihatag ni Kristo. Si Kristo yun ha, dinhi sa river, movement of identification of kings. Identify dayon ang hari igsoon. So ato makita nga ang sunod mo dayon ng pag-describe sa verse 23, Daniel 8:23 ngadto sa 23. Ang unang Medo-Persia usa ra ka verse. Ang sunod nga description sa Alexander the Great duha ka verse. Kini tulo na ka verse ni from verse 23, 24, 25. Unya gi-describe ang usa ka hari dinhi. Mo ni gitawag na naghatag lang kog ilustrasyon, no? Kaya wa man koy makita nga ilustrasyon, the kingship project. Kaya yun siya gitawag na a king of first countenance and understanding dark sentences shall stand up. So sumada total, ang chapter 8, gi-identify ang king. Take note ha, it is an identification, crucial kayo, na kinahanglan atong ma-identify ang king. So crucial kayo nga gitagaan tadaan og hint sa Ginoo na ang river Olay, ang meaning sa Olay, kings, leaders, or mighties. Pagkanindot kaayo sa Ginoo igsoon. So kanang king of first countenance, nagsimbolo na siya usa ka power igsoon. Power nga mag-impluwensya sa iyang mga citizens. Mag-impluwensya sa iyang kingdom. So crucial nganong gi-identify niya sa Ginoo. Ngani sa Medo-Persia, gi-identify yun sila sa Cyrus ug si Darius kay dako kay to siya papil sa movement sa humanity. No? Ngani si Alexander dako siya sa papil sa movement sa humanity. Unya dinhi karon ang ending sa closing, dako siya ni siya papil sa movement sa humanity sa planet Earth in relation sa story of redemption. Plan of redemption or blueprint sa mga engineers pa, blueprint of redemption and so on. Subusan ini kagabion atong bantayan sa mga nagtuon nga mga
Theologian scholars, kung atong i-refresh ni, doon na tayo dapat bantayan at i-consider karon ni kagabi. Kay lahi ni siya nga vision. Ang vision sa Daniel 2, kumplito, Babylon, Medo-Persia, Greece, Roman Empire, divided Europe, then the coming of Christ. Unya pag-abot sa Daniel 7, repeat and enlarge. Iyang gi-repeat, iyang gi-enlarge. Babylon, Medo-Persia, Greece, Roman Empire, then the Christ coming. Repeat niya, gi-enlarge. Kay metallic niya, dinidayon sa hayop niya nga mga lions. So historically, di kita mo sipyat niya kay globally accepted man na siya nga historical facts. Pero pag-abot sa Daniel 8 and so on, wala gimension sa Ginoo kang Daniel ang Babylon o ang Roman Empire. Now, in the principle of accounting, kung ikaw ay historian, when you account history, it is a fatal blunder nga dili nimo sugdan ang narrative sa nagsugod nga establishmento sa history. Ang nagsugod sa civilization sa gi-account Babylon. Unya nga nung di man nimo i-appeal, unya doon na kay panahon nang gisulat man ni Daniel, wala naman gud siya sa Babylon kay panahon naman na sa Medo-Persia. Unya nga nung ang Roman Empire, wa man lagi nag-i-appeal. So it's not the reason, my beloved brethren, scholars of the church. Ang reason nga nung wala nag-i-appeal ni Kristo, pag-identify, pag-consider, pag-describe ang Babylon o ang Roman Empire. Because God knows nga na ay misapplication nga mahitabo. O niya i-remind ta nga, ayaw na ninyo nag-i-apply. Kaya nga ni, og tanaw ni mo ng lesson quarterly sa niagi, og tanaw ni mo na, gi-consider gihapon na siya nga, although dili man na ingon nga fatal mistake kay applicable man ko kay pagan Rome o papal Rome ang interpretation. Pero that cannot be because pagan is always pagan. The Babylon, the Medo-Persia, the Greece, these are pagan empires. So on. Pero pag-abot nimo sa Daniel 8, giwala ang Babylon o Roman Empire, pero doon ay gi-insert ang Ginoo. Mo na nakanindot karon. Doon na siya giwala, pero doon na siya gi-insert sa narrative. Sa iyang paghatag sa prophecy, doon ay gi-insert ang Ginoo. Mo na nakanindot karon. Doon na siya gitanggal, pero doon na siya gi-insert. Unsa may purpose? Aron dili ta mawala nga og atong sabto ni siya sa daghan nga mga indicators nga gihatag sa Ginoo pinaagi sa language, sa grammar, sa verb, sa circumstances, sa object of nature, iya pagyud tang gitabangan. Aron makita ang movement sa history, unsa man ang Babylon o Roman Empire nga nung man niya nag-include, na-anticipate, God had foreseen it. Na atong interpretaron na ang little horn nga gihisgutan sa Daniel 8, ato ra gihapon i-apply, gibalik ang little horn nga nasa chapter 7. Although they are the same entity, pero ang application is on. Mutuo di ay ta nga sa book of Daniel, wala gi-mention ni Kristo kay Daniel ang kompleto. Nga naaman diya, kayang atong understanding dito naman ta sa Revelation 13 sa ginatawag nato restored power sa papacy. You take all the books, you take all the narratives, you take all the theologies that we possess. Bisa kung saan na tubuting kay ang libro sa library sa Ayas Library, what ay makita sa Andrews University? It's only in our time na ato nang makita isoon. Unsa may gi-insert ni Kristo? Gi-insert niya sa vision ang verse 13 and 14. And one saint was speaking and another saint was speaking, asking the question, how long shall we, kanang question ba, how long shall be the vision concerning the daily sacrifice to be trodden underfoot? Nya mitubag ang lalaing nga santos, and another saint answered and said, until 2,300 days, then shall the sanctuary be cleansed. Nindot kayo na siya isuon nga duha na ka-verse, pero nindot kayo,
Oblique, pero ano siya? Oblique ba? Ang pangutana, nag-end sa 1719, pero ang tubag, 1841. Ano, usaw ba naman? Ayaw ihaom-haom ang eksplanasyon, ang interpretasyon. Pero igsuon, gihatag na sa Ginoo kay kanang 2,300 days prophecy nga gi-insert sa vision sa chapter 8 aron ni atong dili ta mawala og imong ma-establish nga ang little horn nga gi-mention sa chapter 8 dili na ng little horn sa chapter 7, little horn na nga bag-o og kapangyarihan. Bag-o na siya mga approach. Bag-o na siya. Gitawag na siya a power that is restored, my beloved friends. That must be clear to us, my friend. So, imo makita nga ni, nga kining pagkawala, why Babylon was omitted, and gitanggalan, so mao ni siyang hinungdan ni Zon. Nga gitanggal yun na siya, giwala na siya sa narrative, sa prophecy, sa gipabuhagay ni Kristo ngadto kang Daniel, nga gi-account ni Daniel, gisulat ni Daniel, nga mao na gibasa nato karon sa atong Biblia sa Daniel chapter 8. Wala niya gi-mention ang Babylon o ang Medo-Persia. Kanya doon na siya gi-insert na until 2,300 days, then shall the sun. Insert na uy. It's not part of the vision. Pero gi-insert na siya as part nga gihatag sa Ginoo aron mo pabarog nga kanang 1844 o ang little horn it exactly on the same time of events. So, sa mga kaigalaan, mga kaigsunan, kining atong pagtuon ng kagabion, no? Nga importante nga atong masabtan. Unya, kinsa man ang little horn nga giisgutan? No? Kinsa man na? Unya, atong basahon nga ni sa chapter 8 diha, verse 8, therefore the he-goat waxed very great. Oh, he got up. And then he was strong. The great horn was broken. Kanang higot na iyang broken. And for it came up 4 notable ones towards the 4 winds of heaven. Dinhi, nagbangi ang mga Tilodians. By the way, ang interpretation sa rest of the Christians, ang little horn sa chapter 8, mao si Antiochus Epiphanes. But it cannot be Antiochus Epiphanes because ang iyang application is global. Global. Sa inya naman itong panahon ni John. Hindi siya maka-apply sa detalye, sa himuon, sa little horn sa chapter 8. Kanya pag-ingon sa verse 9, ito ang verse 9. And out of one of them. So asa nagikan ang little horn? Aron atong masabtan, asa nagikan ang little horn? Kung giwala ang Babylon, giwala ang Roman Empire. So, saan na ito pag-connect? Ang asam na gikan ng little horn? Out of one of them. Asam na. Ang little horn gikan out of one. Gikan sa usa. Kanila. Kisa man ang them, kanila. Came forth the little horn. Which was exceedingly great towards the south. So, na indication. Ang iyang movement towards the south and towards the east and towards the pleasant land. Asa man ang gikan out. So gitunan ni sa mga scholars nga ni ang atong previous position, traditional positions, dunay pagbag-o nga gamay panahon sa 1980s nga gihimo ang Daniel and Revelation Conference nga gi-sponsoran sa General Conference sa church. So dinhi igso nato makita og atong tan-awon nga ni i-consider nato ang Daniel nga out of one of them came forth the little horn. Mangutan nata, the little horn came from one of what? One of them, gikan kanila. So, kinsa man ang kanila? Daghan na nag-interpret nga, kanang kanila, gikan na sa upat ka general kay Alexander the Great. Ngunit ka naghanang interpretation. Gikan sa upat ka general. Kaya mo man sequence dito sa Daniel 7. Pero sa Daniel 8 igsoon, bantayin ninyo, pag-ingon diha, nga out of one of them, kinsa man ang them? Una, gikan ba na siya sa 4 notable ones, katong generals, na nigawas kang Alexander the Great? Or gikan sa ikaduha ka nag-iingon na from the 4 winds of heaven or directions? So gito na ni sa mga scholars o nadiskubrihan nila ang language igsoon, ang language nga gigamit. So dili na siya pwede gikan kay Alexander the Great kay wala na yung Roman Empire nga gidugtungan.
Wala na yung Roman Empire. Supposedly, Greece, then Roman Empire. Dili man, duwa man na mapurma diya. So, tungod ni ini, istudyuhan nila karon ang syntax sa grammar or feminine and masculine. Yun sa manay pagtuon. Kanang horns, out of one of them came forth the little horn. So, kanang horn nga Karen, feminine na siya igsoon, ang iyang sa original word. O niya, ang winds, kanang hangin, out of one of them came forth the little horn. Mo na siya ang sanay. Winds, feminine. O niya, kanang heavens, masculine, plural form. O niya, one, kanang out of one, feminine na siya. Igsoon, out of one of them. Pero ang them igsoon, mihim sa Greek o sa Hebrew, ang iyang paggamit masculine or plural. So, ug imo nang i-meet sila, imo nang i-partner, i-fit in, aron mo synchronize ang iyang statement igsoon, the grammatical gender of horns, which is feminine, and winds, which is feminine, match one of the feminine. However, them, which is masculine, can only match heaven, which is masculine. The Hebrew word here is plural. So both of them are plural and masculine. Therefore, ang duha ka importante nga feature niya, naas ni ining duha. Therefore, this section should be read like this. Nga the four winds, mauna siya dito kanang out of one. Pero pag ingon nga, out of one of them came forth the little horn. So, ang horn, nga little horn, gikan siya sa upat ka direction sa langit, heavens. So, muna karon sa atong generations, tinaw karon nga kanang four directions, muna hinungdan nga dito sa Mount of Olive, upat sad ka disipulo, dili unsi ang gisultihan ni Ginoong Hesus. For it represents the four corners of planet Earth. So the Hebrew grammar is exactly telling us what does it mean. So kinang walay Babylon, walay Roman Empire, naghatag og contribution aron dili ta mawala igsoon kung unsaon nato pag-interpret ang Daniel 8. In summary, igsoon. In summary, atong masabtan karon nga dili na gyud nato malalis nga ang book of Daniel from chapter 1 to chapter 12 o maghisgot tag vision, pananaw, mahitungod sa politika o sa kalibutan o sa gobyerno o sa reliyon, sa tanan nga mga panghitabo sa kalibutan nga gihatag ni Kristo ngadto kang Daniel. Una, didto kay Nebuchadnezzar, nga nag-angkon siya nga eternidad ang iyang ginharian. Pero gipakitaan siya ni Kristo, pinaagi kang Daniel nga dili eternidad ang imong kaharian, Nebuchadnezzar. So gi-identify dahil ni Kristo nga ikaw, Nebuchadnezzar, ang musunod nimo, mapildi ka kay ang musunod nimo, Medo-Persia. Sunod sa Medo-Persia, Greece. Unya, sunod sa Greece, Roman Empire. Sunod sa Roman Empire, dunay little horn. Unya, sunod sa little horn, maabtan ang pagbalik sa Ginoo nga mo establish. So therefore, og atong tan-aw dinhi karon, ang Daniel 2 igsoon, nag-identify lang na siya sa world's kingdom. Ang Daniel 7, iyang gisaysay ang movement of kingdoms. That's basic. Dunay kingdom, dunay movement ang kingdom. Simple. Pag-abot sa Daniel 8, dunay kingdom, pero gi-identify ang kings. Because there can be no kingdom without king. There can be no king without a kingdom. So, ang Daniel 8, basahon ni mong whole chapter, talks about kings. In the last movement of the story of redemption, God, Christ, identifies a king for us.
And this king to be identified. Identifying of kings. First, Medo-Persia, Darius and Cyrus, then Alexander the Great, then comes the little horn. Whose power nga i-describe ni Daniel sa Daniel 8, verses 23, 24, and 25. Unya, muadto ta sa Daniel 11, inigbasa ni mo ang Daniel 11 igsoon. Inig-abli ni mo niya. Imong makita, wala na interpretation. Movement of kings na. The movement at the time of the end, the king of the north, the king of the south, movement of kings na naigsoon. Ingana kanindot igsoon. Ang revelation ni Ginoong Hesus. Ang iyang paghatag sa vision of prophecy, gi-arrange niya ang prophecy igsoon. Nga dili gyud ta mawala sa simply yano nga pagka-arrange sa Ginoo, mga kaigalan. Busa, niining kagabihon, siya gyo'y minaog. Pag naog niya dito sa Ulay River, niya nadungog ni Daniel si Kristo, nga gisultian si Gabriel the interpreter. Niya nag-ingon dayon si Kristo, I will let you know. Oh. Tanawan ninyo yung ha? I will let you know. Mauna sa chapter 8. I will let you know. Nga pag-abot sa last vision, kay ang katapusan na vision, sa chapter 10 man, gihatag, o sa chapter 12. Mao gihapon ha, sa chapter 8, time of the end. Kini time of the end gihapon. Nag-ingon si Kristo kay Daniel. Nadungog ni Daniel si Kristo o nakita sa niya si Kristo. Nindutan igsoon. Ang description ni Kristo nga nakita ni Daniel, parihas ra og description sa nakita ni John the Revelator dito sa isla sa Patmos. So Daniel saw Christ. Nadungog niya o nakita gyud niya si Kristo. What a physical engagement between the Redeemer and Daniel, mga kaigsunan. Unya, ang nakanindot, ang napakanindot sa beauty, aesthetic of the language. Ganina, no. Pero narinig lang, heard lang niya si Jesus. Unya, I will let you know. Pero din nakita niya si Kristo, unya, nag-ingon na si Kristo, I will show thee. Oh, show! Akong ipakita ni mo, Daniel, ang mga detalye sa lihok sa mga hari, ang lihok sa kalibutan, ang lihok, dynamics of social politics, ang dynamics sa economics, ang dynamics sa education, akumpleto. Hot! Na di idea? Show! Ingana kanindot igsoon, I will show. Muna, initanaw nato o tagaan nato nag-summary ng Daniel 8 o Daniel 12. Time of them in both instances. Unya, maurasan ni sila ang dunay indicators of the end. Last end. Gitawag ni siya. So, tanawin ninyo ha. Tanawin ninyo. Kay isummarize lang nato ni karon. Sa Daniel 8, igsoon, naalang siya sa vision nga naa siya sa daplin sa suba sa ulay. It was only in a vision. Pero adlaw ni, wala matulog si Daniel, adlaw ni siya gihatag. Ang Daniel 2 o Daniel 7, tulog si Daniel, gabi gihatag ang pananaw. Pero diri igsoon, diri sa Daniel 8, para kanahato karon kung asa man kamo karon sa New York, sa Canada, adlaw gihatag. Gising si Daniel ha, wide awake siya. Gihatag ang pananahon. Nga naa daw siya sa suba sa ulay. Nadungog niya si Kristo. O niya nag-iyon, I will let you know. Narinig. So ang partner niya nga word, no.
Pero sa Daniel 10, sa last vision sa river Hidikil, when God, sa diyang gihatag niya ang pananaon ka Daniel, naatito si Daniel yun igsoon. Dito yun siya, dinihagyod siya sa river Hidikil. Ihagyod mismo si Daniel. Ingani ka nindo, ingani ka krusyal, nganong tunaan ginato ni siya. Nganong tunaan nato ni sa atong generation, bisag unsay relihiyon, di na ta magdebate. Ang importante, magunita nato ang katapusan nga instruction ni Kristo. Muna, dako kay tagtanan kanang accountability nga i-share, unahon ang iglesia, unahon nimo ang imong mga kaigsuonan, unahon. Muna, giuna nato ni karon sa atong church. We will deliver this message na English natong gihimo, then we will deliver it to America and to the rest of the world. We will formally provide these presentations sa schools, sa academy, sa tanhan ng mga institutions. Unya diha sa vision sa Hidikil, tuwag yung actual tuwa siya sa river. Mabasa niyo na sa Daniel 10:4. Unya nakita yun niya si Kristo. Mabasa niyo na sa Daniel 10:7. Unya nag-ingon dahil si Kristo, I'll show thee. Ipakita na ko nimo what will happen. Mabasa niyo na sa Daniel 10:21. So sa dihang gihatag ni Kristo kining duha ka mga vision ka Daniel, mao ni ang basis. Laliman ka? No, I will let you know. I will show. Mao na basis igsoon nganong giingon ni Kristo, knowledge shall increase. Because these are all vital instructions and information. These are vital truth para sa ato karon ning kagabiyon. So sa ako mga classmates sa Mountain View College, those were times no that I supposed to share. Pero during those times, naana ni siya ng presentation, but we tried sa atong generation pa ni siya. So tungod niya ng knowledge shall increase. How will we prove it? How will we experience right now? How will we experience? How will we engage? Paano to engage nga knowledge shall increase? For example, when you talk about knowledge is an information. Knowledge is about truth that is in us. Now, example, how will you know? How will you prove that a person has a knowledge? For example, a person who is a teacher. How will you prove that a teacher has the knowledge to teach? Saan niyo pag-prove na teacher siya, nga naa siya knowledge? Of course, naa siya diploma. Kanya, unsa may ebidensya nga nung patudloon siya sa eskwelahan? Kaya naa siya knowledge. Kanya, naa siya credential, naa siya diploma. Kanya, gawas pa, unsa may requirement nga nung to prove nga naa siya knowledge to teach? He passed a board exam. Usa kung nakapasa ka board exam, usa man ang board exam. So that is the manifestation of evidence that you have the knowledge to teach. You are a doctor to prescribe because you have the knowledge. You pass a board exam. What is board exam? What is board exam? Board exam is an examination that has all about questions that you are supposed to answer. You have to answer the questions. So, when the knowledge shall increase, karon ning kagabion, muad to ta sa technicality sa knowledge. Unya nag-ingon man si Kristo, I will let you know. So, dapat mo gamit ang pangutana exactly mahitungod sa no, pananglitan. Kining knowledge, mahimo lang nato na sa igsoon. Ma-experience na nato na kung doon na tayo 5 nga basic nga natong gunitan. 5W and 1H. Who, what, where, when, why, how. So these are questions that if you have the answers, then you have the knowledge. Simple. So karon igsoon, pag ingon ni Kristo, knowledge shall increase. Unya nag-ingon dahil si Kristo sa Daniel 8:19. Human niya gipagbuhakay ang bisyon. Ingon dahil si Kristo, I will let you know. I will let you know what shall be in the last end of the indignation. Liniman ka? Last end. For the time appointed, the end shall be. Tapos na ang tanan.
The end shall be. Period. Tapos. So pag ingon sa Ginoo, I will let you know, unsa may maayo nga pangutana. Kanang gusto ka mahibaw o pangalan sa usa ka tawo nga niabot ka sa kabagong lugar. Gusto ka mangutana sa tao. Imo di siya pangutanon nga, why is your name? Di ka mangutana, why is your name? Di siya ka mangutana, how is your name? Where is your name? Di ka kapagamit na nga pangutana. Uy, no word, no. Kining where? O kining, why is your name? Dili na. Ang ipangutana nimo, aron gusto ka masayod sa iyang pangalan, kung sa may mong pangutana. I will let you know. Sumugamit yung kaigsoon, gagingon na. To know what? To know who? Mao na basic structure. Nindot kayo ni ang Biblia igsoon. Oy. Muna pag ingon sa Ginoo, I will let you know. Mangutana nila, to know what? To know who? So, gitagaan tagay sa Ginoo, unsaon nato pagsamot ang vision sa ulay o hidikil. Nga si Kristo nag-ingon, si Ellen G. White nag-ingon, nga the light that Daniel received from God was given especially for the light, the rivers of all light hidikil. So pag ingon sa Ginoo, I will let you know what and who died is on. I will let you know what. So mangutana na ita. What is? What are? What is? What are the world's condition of papacy's coming back to power? Unsa may kondisyon sa kalibutan sa pagbalik sa iyang gahom. Unya, aduhang pangutana, I will let you know. To know what? What is the time of His coming back to power? At nindot kayo nga guidance sa Ginoo. Nindot kayo nga pagka-guide ba sa literary constructions. Grabe na, Pastor Ditros. Grabe nga pagka-guide ba. I will let you know. What ano? Niya, mangutana ito. What distinct description, unsa man ang specific na description sa kinaiya sa man of sin in this time. Verse 23. Unsa iging sa verse 23. Niya, what about His power? Verse 24. So naay bersikulo nga mutubang sa bawat what aron mahibaw-an nato, I will let you know. What about His plan action? Verse 25. What a beautiful literary constructions. A perfect literary construction to guide us to understand. Aron masabta nato ang atong generation igsoon. Nindot kay ni siya igsoon, oy. Mao ni siya ang sealing message. Kamo nga nagatan-aw karon. Have the comfort nga naglihok karon sa inyong kinabuhi. Nga gisiliuhan ta sa Ginoo, gisiliuhan ta. Inamutan, luwas ta dieta. Ang sealing is a word, it's a process. So malipay ta igsoon, malipay ta. Unya diha igsoon sa last vision sa Daniel 10 to 12, nag-ingon ang Ginoo, I will show. So ang pangutana na dili na what, how and why. Seeing, in the vision of Ezekiel, the implication of the approach exposes Daniel to the actual implementations of the deceptive principle, philosophies, theologies, okay, and policies of the last days. Seeing and showing. Muna na yung diya. How would the time of the end begins? Daniel 11:40. How would the king of the north take back the power? Verse 40. How will the king of the north assert its domineering influence to all the countries of the world? Ang saan man sa king of the north, nga iyang i-control ang tanang nasod, all countries, all nations sa Mount of Olives, dinhi sa river, all countries of the world. Unya sa how, unsaon mga intentional gitime niyang entry to be perceived and accepted by the postmodern world. Verse 42. So din higsoon magsugod ang interpretation sa verse 23. Nagaingon din higsoon sa verse 23. And in the latter time of their kingdom, when the transgressors are come to the full, nindot na. Kung ang kadautan, puno na. In the latter time of their kingdom, a king of first countenance and understanding dark sentences shall stand up. Duha ra gyud na siya kabo. Fierce countenance and understanding dark sentences shall stand up. Rindo tayo son. No? Doon na lang matapos. Pero kay bawa man ko nga naaramos balay, no? Di man ta nga naata sa usa ka conference hall o nasa sa church nga magdali-dali kita kuli. Sinaa naman mo diha. Ato na ning padayon. And in the latter time of their kingdom, when the transgressors are come to the full, ni duta pagka-describe, a king, usa ka hari.
of first countenance and understanding their sentence shall stand up. So ato munahon nang giingon maguniha, and in the latter time of their kingdom. So kanang word nga latter time, giusa man na pagsabot igsoon. Sa dictionary kanang word nga latter sa Webster, the second of two things. So duha, ang ikaduha sa duha kabutan. Sa ato pa, dunay power, dunay kingdom nga kaduha mag-reign. The second of two things. Duha kaduha siya. O niya usapay lain sa lain nga meaning sa kini noun sa noun ni nga noun form adto ta sa adjective form. Ang meaning sa latter means the closing or near or relatively near the end of something. Ano ta? In the latter time of their kingdom, in the latter time of their kingdom, when the transgressors, ang latter igsoon, gi-interpret na sa Hebrew nga akareth or achareth. Last, end, posterity, hinder, remnant, residue. And on the latter time of their kingdom. Kining kingdom di ay nga anyong makita. Mubalik pa rin Babylon, kaduha di ay murul. Medo Persia, Greece, Roman Empire, Papacy. Mubalik pa din siya. France, mubalik pa din siya. Kinsa may mubalik isoon nga mo rule sa planet Earth. Ang kingdom, kita sa Pilipinas, we were ruled once upon a time kasi part man to sa 1,002 panahon ni Magellan, di ba? At mo na ang atong simbahan sa Katoliko, ang atbaka na o ang kilid ana munisipyo. Kay mo man ang panahon sa Roman Empire, no? Roman Empire nga sige padala din ni si Magellan. Roman Empire na si Exor. So din na to masabtan nga dunay power. So usara gina siya nga mobalik. Di pa kasi that will come back its power. Kaya nawad-an man na siya sa panahon nga gikuhaan siya political power. So mangutana na ita, in the latter time of their kingdom. Refers to what kingdom? A king of first countenance. Refers to who? Who is the king? Who is that personal king? Nindot kay ni siya igsoon. Uy, nindot kay ni siya nga pagka-reveal sa tuwa sa Ginoo. Kinsa man na siya? Unya, duhara ba ang iyang prescription? A king of first countenance and understanding dark sentences shall stand up. Mubarug siya igsoon. Sa unsang paagi nga mubarug siya sa atong generation nga ma-fulfill ning Daniel 8:23 in relation sa gisulti ni Kristo sa Mount of Olives, nga when you therefore shall see, makita niyo, the abomination of desolation, movement nga i-desolate ang meaning sa coming king, i-desolate ang movement sa sanctuary. Desolation, stand in the holy place. Mubarog yun siya igsoon. Kanang abomination, muhimo yun siya fulfillment. Ang nakanindot ni kagabiyon, kay ang literal o symbolical usara ang realidad. Dili na ta maglan sa symbolical man na, literal man na. Ugma sa gabi igsoon. Ugma sa gabi. Atong makitaan ang ebidensya. Kinsa man na nga kingdom, kinsa man na nga king, sa kadaghan king nga naghari nila, nganong siya man ang na-specify. Musugot mo sa religion, maura ni siya nga king, ang gi-recognize nga ni usata karon niining kagabiyon, nga nakakita sa atong mata, sa achievement, sa iyang gihimo, nga napabag-o ang dagan sa kalibutan, nga nakitaan ang kanindot sa mga aktibidad, ang kanindot sa mga programa, nga ni daghan sa mga adventista, ma-leader man o ma-ordinary membro na anod sa maong mga kalihukan. Ugma sa gabi ato ng tunan igsoon, magpinabangay tag-ampo nini nga kagabion. Kay nisulod na ta sa pinaka-crucial nga critical nga pagtuon.
ang Dios magapanalangin ka nato atong iduko atong mga ulo sa panahon. Among dalaygon namong hay Dios nga ikaw sa grasya sa tulong sa mga langit. Among gikalipay ang pagpadayon namo sa pagtubo diha sa imong kahibalo. Salamat sa kaygayunan nga magtambayayon kami sa pagtan-aw sa mga panghitabo, sa pagtan-aw sa imong mga pulong, ug sa pagkisuk sa imong mga pulong sa among kasing-kasing hunahuna. Aron kini mahimo namong lamparahan sa among mga tiil ug kahayag sa among alagianan nga kami buhi, secure, nga way ko kahadlok, nga musugat kanimo niya ng langit nung puluyan. Amo kining itugyan, ikaw magapanalangin sa tanan nga nagatanaw karon. Tabangi sila nga makahimog panahon sa pag-share sa maong nga mensahe ngadto sa ilang mga kaigsuonan, ngadto sa ilang pamilya, ngadto sa ilang kagalaan. Salamat o Dios nga ikaw magaamping sa matag usa kanila karon. Tagai sila damgog pananaon, tagai sila og igong gahum sa kusog, tagai sila og kaayuhan sa ilang mga panlawas, and heal them, O Lord, by the, sa ilang mga balatian. Ikaw magatubag sa among mga pagampo sa pangalan ni Jesucristo nga among personal manluluwas. Amen. So salamat kay Son, ugma na sad atong padayonon, no, sa atong nagapadayon nga mga kaigsuonan kay Glenn Familiar, ang among mga igalak ang atong igagaw Jetro. We i-share ninyo gaw, no? Kay Jackie Lumasag, kay Sister Lelebet Chavez nga naa sa Australia, kay Sister Kameni Urbana Leda nga naa sa Abu Dhabi, kay Brother Cesar nga naa sa pagbiyahe karon, kay Sister Elenda Zamora, kay Jason, kay Roth Magawang, no, kay Brother Preciano, no, kay Choi, no, kay Choi nga atong mga kaigsuonan. Kay Alden padayon sa pagtanaw Bisaya gyud siya. Din ang atong although dugay-dugay nang ikaw kabalik sa Cebu, pero kinahanglan nga atong magunitan ang katapusan nga mensahe ni Kristo. Instruction ni siya, dili na ni siya ordinaryo mensahe, instruction na gyud siya. Mo na kanindot, dili na gyud mensahe ba? Instruction na gyud. Mo na kanindot ani instruction na. So makita ta ugma sa gabi igsoon, no? Ugma sa gabi atong padayonon ang atong pagtuon sa mga po.